kapitulo 1, 45 ngadto og 51. Ang pagtawag kang Nathaniel. Sa pagkasunod adlaw, nakitaan ni Felipe si Nathaniel o giingnan. Nakita namo ang gisugutan ni Moises sa basahon, sa balaod o gisugutan usab sa mga propita. Siya makadtong Jesus ang anak ni Jose na taga Nazareth. May maayo bagod nga gikan sa Nazareth nang utana si Nathaniel. Dali-dali og tanawa mitubag si Felipe. Sa pagkita ni Jesus kang Nathaniel, nagpadulong kaniya, ningon siya. Ani ay tinuod gayud nga salita ug hingpit ang iyang pagkamatinud-anon. Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito ilalong sa kangigira sa wala kapatawga ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo ikaw mong anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus mingon, mituo ka ba tungod lang kay mingon ako kanimo, kanakita ko ikaw ilalong, pagkakita ka unyag mas kibulungan paniini. Ug mingon sa kanila, sultian ko kamo, makita ninyo ang langit na maabli o ang mga anghel sa Dios na magsakakanaog diha sa anak sa tao. Today we are remembering another saint. Si Saint Bartolome alias Nathaniel was born at Cana in Galilee. Among the apostles, he was known for his frankness. When the apostle Philip told him that he had found the Messiah, Jesus from Nazareth, he replied, "Can anything good come from Nazareth?" Nazareth was a small town with no glorious past. Jesus appreciated the remark and said, "Here is a true Israelite. There is no duplicity in him." According to ancient writers, he preached the gospel in Armenia and India, where he converted many from idolatry. Tradition said that he was condemned to be flayed alive. His skin was cut into strips and removed. He was a living saint, agonizing with his flesh open and bleeding for a long time before being beheaded. Si Bartolome or Nathaniel, may itong gihandom karon. Usa ka apostol sa itong Ginoong na prangka. Kinis Nathaniel was convinced by Philip, one also of the disciples of Jesus Christ. Kaya itong tanawon, kinis si Nathaniel nakautang ni kabubuton kang Felipe, because Felipe became the instrument of his conversion. In other words, sa atong panaw nining kalibutana, may mga panahon nga ang Ginoo mo gamit og tao, kaimanan, to convince each one of us to come closer to Him, to know Him more along our journey, as we go in our journey in life. Not necessarily nga ako, posible ang mga tao ya sa inyong katilingban nga gibuyan mahimong sama kang Felipe na nahimong kahimanan na nakakaplag si Nathaniel kang Kristo. Ug kini si Nathaniel or Bartolome, wala magmagahi siyang kasing-kasing sa diha ngayang nakaplagan o nailhan si Kristo because of the invitation of Felipe. This means
kung atong madungog ang Ginoo sa atong kastagsa ka dalunggan ang iyong sayang pagtulunan ningon sa Hebreo 4 ay patigahang inyong kasing-kasing. I am encouraging, inviting all of you to become like Nathaniel. Masalang iyang nadunggan ang agda ni Felipe wa sa magmakuli sa pagsunod ni Jesus Christ. Hopefully, sa dihang inyong madungog ang pagtulunan sa Ginoo, let's put into this scenario na ako mong gimbitar to know God more, to deepen your faith, conviction, your belief to our Almighty God. Hopefully, sama ang tamong Nathaniel na walay pag-alinlangan, walay pagduwa-duha, nga mo sunod mo ila kung magpakamatay sa Ginoo nga imong giilhan, ang Ginoo nga imong gigugma o imong gialagaran. Meaning, Nathaniel reminds all of us today na dili unta ta magpatingka sa atong kasing-kasing. Dili unta ta magpagahi sa atong galamhan. Dili unta ta mobaliwala sa kagayunan og opportunity nga ang Ginoo nagtawag sa atoa, nagdapit sa atoa. In other words, wala pagahiya ni Nathaniel ang iyang kasing-kasing. Nathaniel, tabang gini nga mahimo ming sama kadimo, masadiyang gitawag ka sa Dios pero Felipe, wala ka nagbakuli, misunod ka ni Kristo. Kami ang tapod sa mga loadlaw ng pagpanaw, sama ang tanimo, dili tiga ang kasing-kasing, kundili amo unta nga pahumukon kini aron dili ang Dios lisdan sa pagtawag sa matag usa ka namo. Tabang ini nga mahimo ning sama kadimo. In Jesus mighty name we pray, amen. Hallelujah. Our line for today: work hard even no one sees, because the fruits of your labors will speak. Dagang panahon nga mohimo tag usa kabutang nga nga inaglantaw, nagtanaw. Unya ang ato ra bagyong naturalisa kay ganahan ta. Basta ni magtanaw, right? Ganahan ta mulihok. And you know what? This is the exact meaning of character. Character means doing a certain thing even no one is watching, no one is seeing, no one is a witness to what you have done. That is what you call character. Pero kung mo kag usa ka butang kay na nagtanaw, na nakakita, that is boastfulness. Even Jesus Christ condemned it in Matthew chapter 6, ingon siya, kung maghimo mo og buhat nga maayo, ayo pa si garbo. Meaning, maghimo ta og usa ka buhat nga bisan way nagtanaw, total ang bunga sa unsay imong pagpaningkamot, ang bunga sa unsay imong gibuhat, mao nay musulti sa pag-abot sa saktong panahon. When all your seeds na imong gitisok are bearing fruits already, mao ni ang hagit sa atong kinabuhi. Not necessarily na kun maghimo ta og maayo, may bawaan makakita ang uban, mahinungan sa uban. Ang bunga, mauna ang musulti sa pag-abot sa kapanahonan. Mauna ang padayag, mao'y magbanha.
the fruits will become noise, will become the speakers of your doings in silent way, kung cellphone pa, gi silent mode, hilum raba. Wa kabantay nga nanay text kay gi silent man. Ingana ang dapat nato nga i-practice sa atong kinabuhi. Not necessarily nga niya magtanaw, mo na maghimo tag maayo. Kundi maghimo tag maayo sa hilum, kay magbunga man na. Galas sa city, what you saw is what you read. Huwag ako nagtuo nga kung ang tao maningkamot sa matag-adlaw siyang kinabuhi, dahil siya mapupo nga maayo sa pag-abot sa saktong panahon. Mauni ang Pauline for today encourages us, reminds all of us na maghimo ta bisan way nagtanaw. It means you have a good character. Pag maghimo ka nga naay nakakita, mao nang dasig ka kay nagtanaw, you have no character. You have a weak character actually. Unang unsay mong gibuhat ron, do it heartily, do it silently. In my experience, you know what? Nananong niyo saging whatever sa atong umahan, huwag mo ginagtanaw na ito dito sa kabukiran ba? Okay, bukid dito, huwag mga tao. Pero ang bunga sa atong pagtanong, naana, gidisplin na ito. Karong panahuna, ato nang gibaligya. Kibali ang bunga mao'y misulti nga naday tinanong kining ubos ninyong alagad. Kung wa ko magsaba sa atong programa, because I believe kiniam ko, nagwali man ko, akong gipaybaw ninyong nananong ko kay gusto ko manundog mo. Maura gini akong purpose, not to boast anything, but to encourage all of you to do the same. Hopefully you are open to what I am telling you, na di ninyo i-misunderstand, kundi sabto ninyo that I am telling you positively, na ako magresultian, na nag-umata, nanunta, kaya ako promoter mong ko sa atong kinaiyahan. Muna rason. Pero wa pa ko diri sa media, wagod kayo ba ang mga tao nga nag-umata? Kadisinti na itong purma pag magwali, pero to ako sumahan, walay purma. Hilom. Pero, ang atong bunga, naana, may misulti nga na dito'y kitanong. That's what I mean. Not necessarily nga na nagtanaw, maghimo ka. Maghimo maayo, bisang may nagtanaw. That is a character. Present giver, salamat inyo sa inyong walay puas na pagsuporta. Like akong inahas kang na yung panabang, Inang Irene Aguilar, thank you.